Pag edad nako 48, di nako makabasa nga way glasses. Mao tong giingnan ko sa kuan ning makailan nako nga mga nang sanang magwas mata kaning orto. Di. Sana tal optometrist mga opto. Ingon sila, Pader, ay na lang pag-denial. Lain na kay katanawon. Mag-ana man ko magbasa, ana. So magkatiguang ang tao, mag-anam og kawa, gyud ang kaning mata, kaning pananaw. Munang ato ng butangan og ingon ani, hangtod gyud nga agako na lang nimong tao. Ni ay tiguang duha ka buok didto sa templo, si Simeon nga tiguang na kaayo og si Ana nga tiguang na kaayo. Sa kadaghan sa mga bata nga gida ngadto sa templo nga popariha ra sag naong, silang duha ang karon ang gihisgutan sa tong ebanghelyo si Ana man. Silang duha ang nakakita nga kining bataa mao ni ang Mesiyas. Nakakita sila bisag tiguang na kay sila. Gani ming sulti si Ana ngadto sa mga tao, murag iyang giwali ba, maoning bataa ang atong gipaabot. Sige tagsimba dinhi kay nagpaabot ta Ginoo, maoning bataa. Nya giunsa man ni Ana nga ang tanang mga taong may kaig mata wa man hinuon kakita sa Ginoo. Siya nung dautan nagmata kay tiguang na kayo, nakakita mas Ginoo. Kibaw mo gano? Wa mo kibaw? Wa gyud. Sa unang pagbasa, niingon diri ang pagbasa. Niingon si San Juan, unang sulat ni San Juan. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa Dios. Tungod kay si Ana na higugmag maayo sa Dios, wa siya mahigugma sa kalibutan, dali kay siya kakita sa Ginoo. Kana bitang maghigugmaay, sa daghan pa kayong tao, kakita gina siya kinsay iyang higugma. Karon uso naman ang text-text, no? Sa una akong panahon wa pa man ang text-text. Ug mingon mag-abot ta Santo Niño, kadakuan ang Santo Niño, pero magkita gyud. Awa mo kibaw? Wa mo kasuhay na. Maguwang pamanggi mo nako gani. Kato sa una ba, wa man tay text-text. Nya ini kakita karon nya sunod buwan pa magkita, nus aman sa ta magkita sunod. Ingon din kuan na lang igpitsa kuan na lang sa Disyembre ron, pizza 30 taron ingon inig kakuan lang Enero 15 kay moanhi man kog syudad nya magkita unya ta human ana wa na nay text-text. Inig pizza 15 ditso adto dito tuwa gyud magkita gyud kay naghigugmaay man. Pero kanang mga wa mahigugma, Indianon ka mga animal kayong dagko, may kayong patyon. Dugay kay kantong uwat-huwat, di yun, mutunga, wa man mahigugma. Pero nahigugma, mangita yun, mangita. Mao na ang nahigugmas Ginoo, makakita Ginoo. Ang nahigugmas mga butang sa kalibutan, dili kakitag Ginoo. Kamo, unsa may inyo rong gihigugma? Ang Ginoo o mga butang sa kalibutan? Kanang inyong balay, unsa na Ginoo na o butang sa kalibutan? Nyag naaroy mo anha dihang way balay. Nya isog kay gnaong, daghan kay patik, murag gikan Dios Muntinlupa. Unsa man pasudlon o dili? Sige. Oy, ang Ginoo nag-ingon man, wa ko'y balay, inyo kong gipadayon sa inyong balay. Sa to pa, kanang na ang tawhana nga, bati kayo gnaong, murag kriminal jug gnaong, daghan pa kayong patik, wa man ay balay. So ang tanang way balay, mauna ang Ginoo. Pero kung nahigugma kas imong balay, di ka kakita sa Ginoo anang tawhana. Kakuha mo? Oh, bisag pare, di kakita. Siradi. Sugoon na. Kamu dia William, ati man na, sudong na din. Patyon ta na. Kaya pare, nahigugma mas kolekta. Ama o na, di siya kakita nga Ginoo dito.
Di ba doon na may unom ka presensya sa Ginoo nga iyang gimensyon naa sa Matthew chapter 25 31 to 46. Unom na kabuk iyang presensya. Ingon siya, gigutom ko, giuhaw ko, sa tungo sa nagmasakiton ko, hubo ako, wa ko'y balay, og nabilanggo ako. So kaning mga gigutom, kanang mga sana giuhaw, kanang mga masakiton, kanang mga way balay, kanang mga hubo, o kanang mga binilanggo, mauna ang presensya sa Ginoo. Pangutan-on ta mo ron, kakita mo sa Ginoo aning mga tawhana. Tutok na lang muna ko. O gimahal nimo ang imong kwarta, di ka kakita Ginoo ni kay mga kawatan man kasagaran ani mangawat oy kana mga gigotom kisa may kasagaras gigotom kana sang nangga sige lag standby diha nya mangawat ba na nya nagmahal ka sa imong kwarta unsaon nimo pagkahibaw nga si Kristo day na kisa man ang mga binilanggo kasagaras mga binilanggo kriminal nya mahigugma di kas binilanggo di ay og nagmahal ka sa mga butang sa kalibutan, sama sa imong dungog, sama sa imong kinabuhi, kaning imong panglawas, kanang imong health. O di ka mo adto ingka magpatakod ka dito. Porting COVID siguro dito. Mao na di ta kakita Ginoo. Nakaron unsa may buhaton aron makakita ta Ginoo, si Ana adlaw o gabi nagsimba sa Ginoo ug nagpuasa. Unsa man ang pagpuasa? Kana bang imong did-an ang imong kaugalingon sa iyang katagbawan. Gaminsyon sa dana si San Juan dire. Ningon siya, kay ang tanang butang na iya sa kalibutan, ang kaulag, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao. Kaulag, gikaibgan sa mata, o gipasigarbo sa tao. Kining tanan, iyanis kalibutan. Nya magpuasa ganita, unsa may atong kwaon una, ang makatagbaw sa lawas. Mo nang di ta mukaon, dili ta magsigi og kanaganing enjoy anang mga talan-aon nga nindot kayo sama na mga salida. Nya di sa ta magsigig pagarbo. Mo na ang uban sa una magpuasa, butangan paganig abo ang ilang maglingkod pagyug abo, nya magsulob pagyug sako. Aron lang gyud dili na sila garbo. Ubos ba? Ubos. Fasting. Meaning, giving up sa mga kalibutanon na katagbawan. Mao na, kung ato na nang buhaton, kakita din ta Ginoo. Tistingin ninyo, abot sa inyo rong balay, pagsulob mog sako, nya lingkod mog abo, nya buliburi ang imong ug abo, di ba igagis imong anak, makakita ka, halan anang Ginoo ay. Ano ka? Kato imong anak nga tapulan kayo, kakita jud ka Ginoo niya. Di ka mo sigon, kamu sige mo hugaw-hugaw din sige lang mo di na makakaingon anak kay nga naman hugaw naman kay ka. Labi na gyud atuon kasi imong anak, ma naunsa man ka ma atunin kwaon ang abo mabi atong limpyuhan ana. Iglimpyo hala no murag gid ni Ginoo akong anak naluoy man din nako love man ko sa akong anak ana. Nyang imo sang bana mo adto sa didto day unsa man ka ligoon ta ka day kay mura naman kagbaho na kay ka dinhi. Yang imong kaon ana mukir nimo ba sa mukir man din akong animal dako abi nako bag sa una di gini mukir makakita na ka nga kana ding kuan di ay na di daghang mga tao maka-appreciate na kas ilang presence ba awat di mo mo to inana bitaw na hasta imong mga silingan kanang muagi diha nga kanang kuan kayo kanang mga bulingit kay mga nao makakita na ka Ginoo kay nga naman nagpakabulingit naman ka ngadto nila ug mo na gibuhat sa Ginoo naghugaw-hugaw siya dinhi aron madawat niya ang kahugaw sa tao nagpuyo siya sa labing ubos na kahimtang aron mahigugma siya sa tanang kahimtang sa tao kay kung mahigugma na kas labing ubos dili lisod higugmaon ang dias taas-taas og jutay. Pero arira ka mahigugma sa taas, maglisod kag higugma sa diya sa ubos. Mao na ang giningon ni Kristo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, gibuhat ninyo nako.
Pagsud ni Jose ug ni Maria ngadto sa templo, ang ilang mga naong pobre. Ang ilang gida nga gasa, kay sa una mailhan man ang gasa, ug dato ka magdaa kag karnero, mga baka, ug pobre ka kadto ra yung kuyabog nga tukmo o salampati. Ang gida nilang San Jose kuyabog sa tukmo. Pasabot, ikakita sa mga tao nga imong gida kuyabog ras tukmo, pobre ka, way mo pansin nimo. Pero si Ana nga nagpakapobre, nakakita siya sa Ginoo nga naa sa kakabos. Muna yung bulahan kamong mga kabos, kay makita ninyo og maangkon ang gingharian sa langit. Kinsay makakita sa Ginoo, ang nahigugma sa Ginoo. Kinsay di kakita, ang nahigugma sa kalibutanong mga butang og katagbawan. Sige, manindog na ta katong nakakita Ginoo.